Good morning, good evening, good night. Kung isang oras mo kaagi ni akong vlog karon. Balik naman ang harana Dudong Pormentira sa YouTube channel, sa Facebook. Meron akong ihandog na awitin ngayon na isang Bisaya na luma. Paki-like, share, and subscribe sa harana Dudong Pormentira sa YouTube. Kining awita karon akong ihalad sa tanan nato mga suki nga subscribers and non-subscribers ug sa tanan nato mga higala niya ang awit. Matag sidlak sa bituon pangitaon ko dito ay ang larawan mo sa mamingaw kagabhion pinukaw sa damgo ko kanimo nganong tahuman kanunay sudumon ang bulan sa mga takna nga ikaw ani-aning mga bukton nganong kasakit kanunay pagabation sa mga takna nga ikaw mahilayunan ning dughan unya bation ko na hinuon ang katahap kay way bili kining dughan kung imong talikdan sama sa adlaw nga kapaggan sa iyang kahayag ay kangit-ngit na lang ang akong maangkon nganong tahuman kanunay sudungon ang bulan sa mga takna nga ikaw ani-aning mga bukton nganong kasakit kanunay pagabation sa mga takna nga ikaw mahilayo na ning dughan unya bation ko na hinuon ang katahap kay way bili kining dughan kung imong talikdan sama sa adlaw nga kapaggan sa iyang kahayag ay lunlun kangit-ngit na lang ang akong maangkon lunlun kangit-ngit na lang ang akong